So what's up guys, mayong gabi so naanagid ta diri sa Sibunog gikan dito sa taas kayong biyahe sa Bohol. So shout out day ko ni Kuya Angkas driver no, na maoy driver na to karon sa atong pagpauli. So gibilin lang sana ako akong motor, wala lang sana ako dada kay di ko ganahan nga ibilin siya dito sa pier no na magabihan. Papauli na kita sa balay ug niagi na kita diri sa Robinsons, diri sa may reclamation ug medyo traffic na gyud ang panahon. Ug sakalit lang nga panghitabo guys, so naabot na diri sa UCLM no. Ug shout out lang po sa akong mga maestro o maestra diha nga mga banggiitan. Igo rin ko nakahuman sa exam ug nilarga kog Bohol. So big shout out sa akong mga instructor diha sa UC no. Labay lang ko mga ma'am sir. Ug di ana guys patungas na ta diri sa First Bridge. So daghan kayong mga naglakaw diri sa First Bridge no. Una lang ko ninyo mga dudong inday kinagdali ko. Ug di ana guys approaching nami diri sa may Basak Tami ano kung ang usa sa pinaka-traffic nga dalan diri sa Lapu-Lapu. Pero nindot ra kayo ang dalan ron kay wala gyud siya traffic, so dire-diretso ra gyud amo ang biyahe ni Kuya Ani padung na sa amuay. Rights. So naglakaw na ko diri sa dalan paingon sa amo ang balay guys no, pero aram dengit ngita kay wala pa siga ang suga sa gawas. Then finally na nagito sa balay, makita na gyud nato si Commander in charge o mahatod pa nato siya sa work on niya kay panggabi siya sa MEPSA. Naara diri ang atong beat nga nakatambay ra nga hapit na giton mao impas sa nakabuan. Yay! Thank you Lord. So good night guys. See you in the next vlog.